Pwede mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niyang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang sikensi ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otrobog charot. Kinsa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kaplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na ikaw! Ay, bangas ka! Sila na ikaw! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chulula? Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Kilokos ko kwakli! Chululot, may angel nga charot. O karon mahigala sa lain na nagsubay ni katong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, my angel nga charot. Gusto ka ng mayang? Ako'y diskurso para nimo. Unya, kumudaog ka, ako'y lingkos barangay hall isip kapitan. Ha? Buang ka diha? Ikaw na naidagan pagkakapitan. Ayaw na lang, Madir. Kung siya slopin imong padaganon, may lagkaabot napo kabok mubutar anang kanahan ay. Mao kay nang mayang. Bisag sa surbilan daan, murag pilde na tang daanan, ha? You are underestimated my personal appearance, ha? Kung kunagod budagan. Kasiguro ka, Chululot, kamudaog ko. Jumong? Anak? Jumong? Ikapaniguro ba nimo nga mudaog ko? Kunagod mudagan pagkakapitan. Ha? Uliag dili ko mudaog. Usaon naman ka? Tubag ako. Jomong, anak. Ilom sanay. Ili ikaw kong ipangutana. Kining mayong mananambal. Nakadungog mag ko siyang gisulti dari mo. Mingo man siya nga kung mudagan ka, siguro kuno kang mudaog. Kay tabangan ka niya. Usa man, Chululot? Magkasiguro kang mudaog ko? Ano kang tingog? Sa bot-bot na itong imo? Katong gisulti ni mo kang nanay? Kung makapasiguro ka kang nanay nga mudaog, kung mudagan siya pagkakapitan, mas makapasiguro ka sa tingalin ako kung ako'y mudagan. Unsa man? Okay. Ipaniguro ko nimong mudaog ka. Basta ubos sa usa ka kondisyon. Kondisyon? O, usa ka kondisyon. Unsang maong kondisyon? Ipakita na ako nga mag-usab ka na. Nga dili ka na ang barumbado nga Jumong nga kanunay maghubog. Kanunay mangita og away. Ug labaw sa tanan, musimba ka na og muila sa atong labawng makagagahom nga mao ang Ginoong Hesukristo. Mutuog musimba ka na niya nga mao'y atong Ginoo, ang atong manluluwas dinhi sa kalibutan. Oh. Dawaton ko imong hagit. Isipon ko nga usa kini kahagit alang nako ang pagpadaog nimo isip usa ka kapitan sa barangay. O kinahanglan imo sang isipon nga usa ka hagit kining akong ipabuhat nimo. Og sultihan ta ka.
Ang matuod nga lalaki, dili mo sibog sa bisan unsa nga hagit sa kinabuhi. O kung matuod ka nga lalaki, dawaton mo ang mga hagit. Unsa man. Parts Jumong! Parts! Talawan ka, Jumong. Talawan ka kung dili mo dawaton ang akong hagit. Talawan ka! Hilak, Jumong! Dili ko talawan, ha? Parts! Ay, Parts! Kasabot ka! Ayaw, Jumong! Dili ko talawan! Jumong! Anak! Chololot, pasensya ka na ha. Ako'y mangayog pasaylo sa gibuhat sa akong anak diya ni mo, Chololot. Madier, wa kay angay pangayuan og pasaylo ah. O, wa ka masuko sa gibuhat ni mo ni Jomong? Huwag nga nang masuko man ko. Nga ako man tong gituyo. Aron mahagit yun siya. Ug dawaton niya ang mga kondisyon nga akong giingon niya. Ha? Madier, wa ko'y laing tuyo og tumong. Maurag yun ang pag-usab sa pagkatao ni Jomong. Gusto kong usbon ang iyang kinaiya, Madier. Gusto kong ibalik ang pagkabuutan niya kaniadto. Ang pagkamahadlukon sa Dios o ingon man ang pagtuog pagsalig niya sa atong Ginoo. Parts. Sama! Saba, lagi mo! Parts. Sungag ko na magkaroon ng buwanga ka. Ako na yung gingnan. Alim-maling bayota. Siya pa'y nagkasulti na kong talawan. Parts. Kung imo na lang din dawaton ang mga hagit, Parts. Total. Kasimpol na itong yung kondisyon, ah. Kung ikaw pasultihon. Pero dili ka to simple lang alang ako. Abi kinahibaw man siyang wala kumutuan ng iyang gingong Ginoo. Oh, tuon na lang, Parts. Tinuod masagyon doon na Ginoo ba? Ay. Kinsa ba sa giingon nila doon ay Ginoo, oy? Sorry, Lord. Ahak ba yan, uy? Hindi man. Sugamak. Imbis ego ko lang unta to siyang suwayan kung tinuod bagyod nga mahitabo ang iyang gingon. Pero gisumbalik ko sa kanahan. Parts. Suway lang, Parts. Kung tinuod bagyod ang iyang giingon. Para masukod gyud kung unsa ng tawhana. Di gani ka magkadaog. Oh, nagpasabot na nga but-but detong iya. Pero mo daog. Unsa man ang pudaw? Aw, makaingon tang murag doon na gid siya gahom. O Parts, makaingon yung kung doon na siya gahom. Kay makahibaw man siya kung unsay umaabot. Laliman ka nga mo ingon siyang mudaog ka basta mutuman ka sa iyang kondisyon. Sa huna-huna mo, Parts. Murag nahagit ko, Lopin. Aw, ako sa kumbahin, kung ako'y mahagit, dawato na ko eh. Ikaw, nahagit mga ka. Unsa may huna-huna nimo? Dawato nimo? Mo gidi ako ganahan. Oy, basta kita rin magawasa. Nagida ang katawa. Basta wala katawanan. Hilom! Ang gawin, oy. Wala may katawa ba sa kuno kaniha, be? Igo naman kong sunod sa di mo, ha? Di mo ni. Aligre na kining higayo na. Nahibaw Wapa! ka. Kubuton kumaroon ng nao ni mong buanga ka na. Sabi na agawin, ay! Mau pa'y mura nagkinumat. Imo pa yung kumutan. Huh? Char. Sige na, agawin. Sige na. Punti na. Unsa man nalipayan ni mo, ha?
Hapit na daing eleksyon nila, di mo ni. Ug nindot. Ganahan ko. Anak tadihan dapita, makakuha og puntos. Puntos! Daghan tag makuha unya sa umaabot. Kay ngano? Kaya no ba't agaw, ha? Anha di mo makita kung kinsay atua o dili. Pero mas klaro yung atua kay naa diha ang mga kurakot, mga tikasan. Tuod, no? Onya. Di mo ni, Ha? apilanta sila sa ilang duwa. Unsya, nay? Mupakita kita nila dito. Ug kita mo'y musulsul sa mga politiko. Nga? Kita ang mutudlo kung unsaon ang pagpanikas ug unsaon ang pagpangurakot. Okay. Nindot ka na agaw na. Ako. Siguro ikaw doon ay mukhang pakumbinsa na gana. Ato silang gubton, di mo ni. Gubtan. Gusto ko nga kanang ilang eleksyon. Dunay patay. Unsa agaw na? Patay? Oo! Ngano ka? Nakatuon nag-abog agaw na. Agaw na. Kaligri ka silang eleksyon no agawan. Unya, si Turo agaw. Natural. Sige sang iyang trabaho, di mo ni. O, si Bot, magipasabot agaw. Samtang magdagan ng eleksyon, Magdagan? si Turo, sige sang pamalbal, Bal. aron aligre. Hantod nga mo sabot ang kagubot sa mga eleksyon. Pahak? Yes, Ma'am Chambi. Manoroy taron pahak, ha? Una, manghatag taron. Agibang mga pamugas-pugas baon niya sa eleksyon pohon. Kana mo'y sakto, Ma'am Chambi. Para mapuna na to kining atong mga tao. Ay, long da pa, ay. Kinsa man ko na atong tao nga wa pa man. Ha? Wa pa man ganit ay gikuha ang mga leader. Oh, wa na'y problema, Ma'am Chambi. Naidaghan na tong makuha. Labi na kung makapaghatag na ta. Yun na, unsa may atong panghatag ron? Tagpilay atong ipanghatag, Ma'am Chambi. Ay, saba ka na pa ako, ay. Dili ta mga tagong kwarta, ay. Oh, unsa man di atong ipanghatag ron, Ma'am Chambi? Nindot kita panghatag ron. Manghatag ta karon og bubble gum. Unsa? Ah, waay. Iyon ko inutok. Abin mo pa ha? Pildihon ka ginang kapitan. Kanas kapitan masinaw? Nagsinaw lang agang gana. Sige, pangandam diya pa ka? Kay manoroy jaron. Kinahanglan gud nga kutob sa atong ikasugat ato ginang ngisihan. Unya tagaan dayon nato bubble gum. Unya inigdawat. Reminders dayon. Ingon nimo. Ayaw kalimot inigileksyon ha. Chambe bulagsot for barangay captain. Okay. Paatik kayo. Karon pa lang, kap na akong isampit ni mo, Ma'am Chambi. Ay, Kap. In short, Captain Barbil. ay, gaw! In English ka pa di ang gawa ka. Pangandam na agi karon ta manaray. Yes, Kap.
Kana, ay na, naman dahil na. Pag kanindot paminaon. Kapitan Chambe Bulagsot. Ang ako og masipyat mabulasot. Ay, sige, ay, buwak. Uy, hala. Si Kapitan, siya ka na ako ikasugat. Kap! Ay, sila lang. Asa ba ka? Kap, kasayo guni mo nagpaso-paso. Mangampanya na ka, Kap? Dali ay kampanya nga wapagali. Balik suniring tanak. Kana, Kap, maugin na sakto. Kining, Kap, mahimo ba masulti ta? Oh, kay nagsulti naman bitaw ta. Dili ba, gusto ko ka ng pribadong lugar ba, kanang kitara? Ay, basig lain ka gunahuna, ha? Wala, hindi ko nahunang kapitan ay di taong ko mutukob og kuan oy. Takubo. Ay, gilok. Koto ba ang hawak ko? Ato ta magsulti sindahang ng Nura Cup ay tos DPL. Ato ta siyang karinderya may dito kay init pandugo-dugo. Nya daghang ahos. Buwang ni. Kwan kining. Busy na ba kay ko na murag di yung badas kung oras na. Ay kabalaka Kap, sabot kay ko. Akong taya, ako ray mo bayad. Oh, okay pa na yun. Mada pa na siguro. Kapitan ba ya? Ay, sirado parang barangay hall, oy. Saong kung taon mo pagka-busy. Tanakap, kay basig, mabug na ron dugo-dugos ilang ng Nura. Nagbula-bula ba ka sila ron, no? Nakakayo. Lami na ba kanilang bula-bula, humot king ahos. Tanakap. Birds, bida. Kung imo na lang dawaton ang hagit patch niya, mudaog jud ka. Ako na imong legal advisor, ha? Da. Kaya nga illegal advisor noon. Ay, Parts. Kuan man na, Parts. Si Chamber Bulagsot, murag, maura ba na mo parang ni Kapitan Masinaw, Parts? Mudagan man na pagkakapitan, Parts. Hindi na sila. Ay! Hello! Hello, boys! Hello! Hilo-hilo pa. Pak! Tagain! Tagain na yung sila babulgam. Ako din na sila. Oh, isumsuma na ninyo. Ay mo kalimot unya, ha? Chambi Bulagsot for Barangay Captain. Sa'yo, God. Wap agan ni ting files kandidatura? Ay, siguro naman na ba? Siguro na. Sige, inom mo, inom. Ako nagbayad, anak. Puni na rin siya bino din rin. O salang ka lapad, ha? Long neck na lang. Lapad ang una. Lapad lang una. Una na lang ng long neck kon makadaog na taba. Nang Nora, Mader, tagay mig dugo-dugo be, nya bula-bula sad. Ay, pili sa adobo ba? Ay, murag lambi manday ng ilang adobo humot na. Adobo sa kuno ng Nora ay. Kay ni ay gigutom. Bitaw Kap, komedya ra to. Sige Kap, kaog maay Kap. Pero wa ka ni mabalik Kap. Ha? Oy, ngano ko tao mabaliman. Ikaw ay malansar, siyempre, ikaw tayo mo bangka na ako unta. Ay, ikaw ba yan nangagad na ako? Bitaw Kap, oy. Kining akong paginsultihan ni mo. Parte ni sa eleksyon ba, Kap ba? Oh. Mutuo ka ba? Nga makakita ko sa umaabot? Ha?
Ako, mutudo ko nimo kay mananambal ka god. Pero nga nung nagkasulti ka man anak. Kap, akong nakita sa umaabot, nga dili maayo alang nimo kining umaabot nga eleksyon. Ha? O kung mutuo ka karon ako lang tambag nimo, maminaw ka na ako kay alang ranis imong kaayuhan. Pero, may isugyot lang ko nimo, kana kun musugot ka. Unsa man na Chololot? Kung konsihal ang unay imong daganan ron, musugot ka. Ayaw daga kapitan. Konsihal ang daganan nimo, musugot ka? Ha, kapitan?